Wonder abi. Basta pakati ka ni. Ko kami ani. No, may tama. Yeah. Kami naman mula ti ang karang ano ka. Hay kalang-kalang. Mali na iyaw dadi ko na. Hay kalang-kalang. Manungday. Matay no. Hi guys! Live in. Inyaw jud mo ka. Tanalat tatalo. Adi lagi ka nagpakita. For today's video, we are going to challenge nanay. Tutularan po niya ako kung anong aking gagawin. Siya rin kanyang gagawin. Ubrain namin ako, no niya ito ubrain. Ngam nagtagarin kay Lubong. Tanda ka man! Oy, Hoy! talak. Ay, Ni! Bubaw! umbaw. Talak. Pagkaguro ka nga pagalyaw. Hi guys! Guys. Kapagaya. Bagayam. Ay, Hi Hi, guys! Kapagaya. kapagaya! For today's video, tutularan ako ni nanay. Kung anong gagawin ko, ay kanya ring tutularan. Kanya ring gagawin. So, let's start na po. Jai, kita mo ay, ang dito mga lang. tutularin. Kita mo ipisin. At Ay, kabilang pa kisay ang kapika. Ay, buto. Ay, sige, go. Ito pa yung ang kamot Ay, ka. abi nga to. Naigid ka. ako lang magkiking kami ngay kasde. Agapay ka lang. Ay, sini, wonder abi. Basta Ay, pakati ka pasti ni. ko kami ani. Go. Let's start. Hi, kapagaya. Ay, good. Nalaig. Ang tibing besi, putang jo barahin mo. Kaya naman siya. Ay. Kaya na. Kaya na. Ay, ano yan, wrong. Basta talo lang. Madihaan. O, ulit. Ulit. Nalaig. Duwa man. Duwa madi kanyam. May salangkin. Duwa kaya. May Saka salang. duwa. May sa. Duwa. Ulit. Kaya na din. Naging kita. Ajik guys. At apo danong na i-reveal tayo apo. Dati danong na. Ni. Ay, plato na nga. Dati danong na. Bot. Agpada apo nga dati kargan. Ang dado ati kanya. Nagbay kami uminom. Okay. Play, final. Umiinom. Amay. Ate nga nag-iskisa yan eh. Ay nang katubak nga. Ata Hanggang mo na sa hindi kanya na. Ata na yung nagaduba. Sige, pagpantayin ta. Ay, bottom malan. Ay, bottom malan. Ay, bottom malan. Adupay atan na eh. Renta. Parehas gano'n. Sabi ka matang pandata din, bike. Okay. Okay, ngayon lagyan po natin ng tricks para lalong mataranta si nanay. Mayroon tayong prize na 100 pesos. Dapat 5 times na matulad na ko ni nanay. Nga awanti ka Ang mali. nagtiktik yung soto. Te, Ay, te. mali nagtiktik yung Kuha ni nanay api ano mga pa. 5 times Go. First step. Ano ka diyan? Talo. Talo. Lagawa na nga. Opa, may salang ngayon. Nangapak. Kanya ni nanay, di 100 pesos. Go. Kanya mo, congratulations. Ih, dapira ka. Next. Tataa po, dati tricks na.
5 times, dakil di price na 1,000 pesos. Sana all, daw 1,000 pumanay. So dapat lalaingin ni nanay. 5 times lang apo dahil tinga tulagin ni nanay. Ngem no maabak ni nanay apo, Price ko. guri ka hantay sigurado ata. Ka kondisyon na. Ngem no maabak ni nanay apo, kukwak jay price na. Diba kita, mana di price na? 1,000 takablubaw. 1,000 takablubaw. 1,000 maylaw. Ay! Mati pakitam kami na. Mano di price mo nanay? 1,000. Tata, nangabak ni nanay ti 100 pesos. Tata, di price na ato sumarno nga game is 1,000 pesos. Game condition, no naabak ni nanay, iti nga game, sa akin ang 100 pesos. Sorry ka. Sorry ka. Sorry ka. Ay, Ay, kusit nga. Kasi kusit. Tapi kusit nga. Mati akan niya lata ato. Madinong ko mga abak ni nanay. Tata. mo dyan, tay? pusit. Eto ang dream. Pusit. Ay, pusit ka. Pusit ka. Saan? Saan eh? Tataa pa, numaabak ni nanay sa akin din to. Upam. Ay, upam. Game na. Dapat maibos. Finalin apo, dapat maibos di danom. Awan, sige go. 5 times Mano price na atoy? Mano price na atoy game? 1,000. Numaabak ka, papanan di 100. Ikaw. Matulog mo ko di malay. Okay, game na. Okay, 5 times lang apo Nice Hello. Tanggol na. A few moments later. Naubay ka ba? Agos ko si Pina, agos ko say go. Go. Ay, go. Go. Say. Sige ka lang. Trawa yung tapra na mga tanong mo. Maday, ganun ba? Tingil mo ko, tamo ko tilmunin naman. Adi, madin baga nga tilmunin. Apa ibaga nga din ang abak ka. Ay, nagsuwa pa. Tanong mo. Pura jay bukel. Tambo-tambo. Nulalabaga jay bukel. Tambo-tambong. Pura jay bukel. Tambo-tambong. Pura jay bukel. Tambo-tambong. Nulalabaga jay bukel. Tambo-tambong. Pura jay bukel. Tambo-tambong. Nulalabaga jay bukel. Tambo-tambong. Yan. Pura jay bukel. Tambo-tambong. Nulalabaga jay bukel. Tambo-tambong. Nangisit jay bukel. Tambo-tambong. Siling jay bukel. Tambo-tambong. Oh, di ba? Sana all yun. Nagmaya.